butang ipaabot sa atong amahan. Ang katalagman magsunod-sunod, mao ni ang katumanan, kapit na mo balik ang atong amahan. O ang tanan mga pinyalan mga kinabuhi-labaw na ang mga pastors, prophet, apostle, teachers, evangelists. Kamo nahimo watchman sa Ginoo sa mga kinabuhi. Nanawagan ang Diyos. Repent and back to the presence of God. Ang nahitabo sa Pilipinas, dagan ng utana kung kinisilo or kinibatrabaho sa yawa. Apan ang akong itubag kaninyo, bago kini nahitabo in January, first opening sa 2013, nagsulti ang Ginoo na moabot katalagman mula mo ug daghan kinabuhi ug pahiluson ang mga Ninibe. Apan ang nahitabo sakit kayo sa kasing-kasing sa atong amahan. Nakapokus kita sa mga butang, nagipakita ka nato sa Dios. Balay mahanaw, kabtangan mawala, tanan bahandi, kubtan nimo, hawiran nimo, dupahan nimo, ang kunon nimo, ang tanan mawala. Tungod dili mao na ang ipatiman sa atong amahan kanato, kundi ang kinabuhi. O kining isulat sa August 13, gipukaw ko pagbalik sa Diyos sa alaunang sa gabi. Iya kong giingnan biridi, may tabo na akong gisulti. So pag-abot sa Yolanda, daghang kinabuhi, mao ni ang simbolo, mao ni ang timaan, nagipakita ingon aniyang kagutom sa kalag ug kauhaw nila. Inundang nga pangayo sila physical panabang, pagkaon sa ilang kalag, dili lang pagkaon sa ulo ang gikagutuman nila. So mga kaigsunan, kitang tanan nag-alagad sa Diyos, ipakita na to kitang unang mabalik kaniya. Aron ang tanan butang, ununod ka na to. Dili kini ang giingon sa Ginoo, the wealth of the wicked, ibalik ka na to. Kay nag-ingon ang tiyan, ang tanan na higugma sa kalibutan, wala na higugma sa amahan. Inungdan dili ipiyal sa Ginoo ka na to ang kaptangan sa kalibutan, para dili kita malingap, para dili kita maisahan sa makausa sa kaway, sa makakadat kang iba. Apang kung namay painumdum ko kaninyo, ang butang gikuha kang adan o kang iba, buot niya ibalik, word and pasabahan din, nagitinguha nimo. Ang dominion, authority, and power, isip kita, mga anak sa buhay ng Diyos. Ang tanan dalunggan nakadungog sa akong panawagan. 3 times na ko nagdamo, ipakita ko na ibutan mo buto. O na ay mga aeroplano maugso. Buot sa Ginoo, ang tanan makinulso na. Bisan pa sila maabdan sa kamatayon, ang importante masakit sila. Jesus is coming in a moment.